Buntag nyo tanan guys, o mo nitong guide ha, tutukin nyo mayo ha, ako'y butang 3-1. Okay? So, kining guide sa 2 p.m. 2 p.m. to 5 p.m. 9 p.m. Sa 9 p.m. dito mo speakers nga guide, mauni sa 9 p.m. ha, kay wala ra ba ko diri guys. Ari mo diri kuha sa 9 p.m. ha, 6, 1, 3, 7, 2. So, sa diring dapita, ako ikahatag ninyo si 1, 2, 3. 1, 3, 2. Huwag dili gani si 6, 1, 2. Huwag dili gani 6, 1, 2. 2, 0, 1 o di 5, 1, 2. Kung dili gani 2, 7, 8. 2, 7, 8. Sa 5 p.m. ha. So, kay sa 9 o'clock, o diri mo sa 9 o'clock, 9 o'clock ni 9 p.m. O 9 p.m. diri. Tutok mong mayo sa guide ni. Mauni ang guide ha. So, mo kombinasyon nga ako. Kay wala ko diri, dili biya ko ka, kung makakukog signal, makapost ko diri sa community. So, kani ang guide, karon sa 2 p.m. Bisan asa nga guide, kung naamoy sa akong gikaingon nyo, kung doon na mo'y ganahan, punit lang mo. Ha? Nya mo hatag ko nyo double. 6, 4, 4, 4, 4, 9, or 9, 9, 4, or 6, 6, 4, 9, 6, 6. Maura ng double akong gatag ninyo. Nya kung maadto na ganyan mo 9 o'clock, kuha mo 400, 040, 900, 090, or 500. Ha? Kuha mo 600 sa 9 o'clock. Pag nag 9 o'clock na, mauna na. So akong regalo ninyo, ang regalo na ko ninyo, guys, si 840 ha, 084. Unya ay mo kalimot sa 964 694. So ligasin ni ninyo og 679 kay basig mo gawas si 679 na. Ligasi og 679. So, ligasi like 679. Muna ako regalo. So, ang akong hearing, si 4, si 9, 4, 8, si 8, 4, 9, si 4, 9, 8. Muna akong regalo, karong adlaw, akong hearing. So, pagka 9 o'clock, 9 p.m., pagkuha mo og 081, ha? 081 og 908. Okay? Mauna akong hatag ninyo. 08. Tutuki sa inyo maayo na. So, akong pabonus, for 01, 041. Pabonus si old draw ninyo guys ha. Old draw ha. I-old draw ni siya. Ayaw mo kalimot. I-old draw dyan ako si 401. Kini alas 5 pa ni o gini alas 5. Kuha ni siya. Di gani siya alas 5. Anto na alas 9. Kung magkuha mo sa alas 9 to 01. Giging na natamudaan to 01 ha. 401 to 01 o si 216. For ayaw na lang 216 ni gawas si 216 ni gawas man ni agi double. Kinira siya wala pa ni gawas. Ni balik wa siya ni balik adtong buwan sa December. Kausar siya ni gawas kaning 048. Nya 081 ha sa 9 p.m. 9 p.m. siya. 9 p.m. siya kuhaon. Tutuki sa inyo maayo. Sa 9 p.m. siya kuhaon jud.
Susbon ako ayaw kalimot sa 4, sa 9, 4, 8, 8, 4, 9, o si 8, 4, 0. O kung giingon ninyo, kung ganahan mo sa guide, tanawa to yung guide 1 o katong guide 2. Pero sa 2 PM, arita sa guide 2. Dagan salamat nyo tanan. God bless you all. Manghinaot ta nga makakuha ta. Ay mo kaguol kay after 1 week, kabalo na kumuda sa guide. Dunay mga viewers na ko nga nasayod jud ana nga maglisod jud ko sa guide sa Pulmero pa sa buwan. Dagan salamat nyo. God bless you all. Bye. Ay mo kalimot sa 201 ha. 201. Sa i-old draw nyo 201 guys. 201.